Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Jade, 18 years old, taga General Santos City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini ining akong pagmabtos karon nga naglibog ko kinsay amahan. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Di ko pwede manguyab di mo, Chit. Pwede man. Pero prangkahan talang sab ka ha. Nga suod ragit nga hikalang akong pagtanaw nimo. Sakita na eh. Di man gud ako ma-imagine, uy nga magkauyab ta. Best friend ramang gud ta. Kakiwaw ka anong kung ikaw akong mauyab. Lain. Tawa naman ko. Na, ano yung mga kuha ni mo? Sabat dia, uy. Amigo na lagi ta, Chris. Chit. I love you, Jade. Ha? Tempa. Nanguyab ka na ako, June? Unsa mo man eh? Ay, sa katapusan. Nanguyab na git ka na ako. Dugay na buya kay kung nagpaabot nga manguyab ka na ako, June. Ha? Kung mao, kita na? Uyab na ta? Yes na ba na? Di ko na ni palap yun, no? Kay basig, mausap pa lang na imong huna-huna. Bakwiyon pa lang nimong imong pagpanguyab na ako. Basta, I love you too, June. Salamat, Jade. Salamat sa pagsugot mo na ako. Salamat kayo. June, Jade? So katapusan day ka na, nanguyap na gid siya na ako. Nagdaw kagit siguro sa lumay na June, sa? Ha? O sila may baoy? Dinhi sa atong gitrabahoan nga karinderiya ba? Si June may tigluto. Og swerte kay ka. Kay ikaw ang unang nakatilaw siyang hiluto. Kay ikay ang patilawon sa iyang niluto. O kilig, kay ko ato ka na. Ug wagit ko kasabot nga nung iyatong gibuhat. Kay nagtuumanggit ko nga wa siya feelings na ako. Kay sige pa ito niyang buhaton. Apan, wa man gid siya manguyab, uy. Og pagpanguyab lagi day. O naggid ko maglangan. Ako din gisugot, uy. Og karon, kami na. Swerte ha? So, congrats! Kamu na gini June. Unsa ta din ni June, uy? Kay uyab naman ta. Ano yun ni aron may panahon ta alang sa usa-usa? Ha? Pangitaon niya to sa tong amo. Di masagutan maglugay din higod. Short time lang ta. Ha? Jade. Jade. June, 18 pa ba ako? Mamaptos niya ako. Ayaw ka bala ka. 21 ako. Ug sure ko, nga dili ka maptos. Giyon sa man mo pagsiguro. O yan na magsulti man ani.
lagi. Kay Pasko man. Kuyog ta, ha? Kay kuyog mo ko. Uba, makabalibad ka ko nimo nga best friend taman ka. Uy, yan. Palayo mo tas ito mga barkada, Chris. Uy, mainom pa ko. Ubo ka na, Jade. Ano pag-inom? Labi. Puson tara ka. Pasibuon sa pa ka. Ay! Aray! Iba mo kong yansa. Pina. Tayo pa, uy mo inom palagi Inom na ko, lagi. Kiss. Wako'y feelings kang Chris nga akong kababata o barkada. Dihang nanguyab ni, wag yun ako sugta kay hinikalaman lang akong pagtanaw niya. Si June nga kauban ako sa trabaho sa karinderya, ang among tiglutong akong gisugot, kay dako magkugusto niya. Unya? Uy, paano ka, uy? Ipagsugat mo ka din, uy. Kinaapay mga gusto mo sa nga. Pauas kiluto ni June sa kusina, uy. Ang ginamay naman nun ang giluto ni June. Imo man ang paborito. Pero lain lagi o bawo. Kasukaon lagi ko. Uy, may nahitabo na ba ninyo ni June? Pasin umabdos ka. Ha? Ako mabdus? Ano kung mabdos ka? Kay may nahitabo naman nato. Jade, sa dili pa ta uyab. Makapila na sa kung makahilabot o laylaing babae. Apan was lang mabdos. Unya ikaw, mabdos ka? Nya? Kin sa manday ni, nga ikaw ra may nakahilabot na ako. Sigurado kang ako ra? Unsa? Kaamaw ba yan ni mo, oy? Kin sa manday ni, nga wa man ko laing uyab, ikaw naman. Ambot ni mo yung anong mabdos ka. Di ko kadawat ara. June? Jade, atong Pasko nga nag-outing tang mga barkada ba? Ubog ka kayo. May nahitabo ba na to? Ha? Taka mo lang ka, uy. Lagi. O happy kay ko ato, Jade. Dako ba kay ko gusto ni mo? Inayan ang tingog ni mo. Mabation niya tan June. Unya. Naibawa si Chris nga. Nagduda kang mabdos ka. Wa, uy. Ang kunon pa lang niya nga, kang June man ni. O sigurado kang June na. Sa? Hasta ka kara nagduda? Kara, sure lagi ko. Kang June lagi ni. Inahan ko ni June. Og nasugilo niya nako nga namabdos ko no ka.
Ako siyang gikasabaan dihang nagduda siya nga dili iya ang imong gisabak. Kay uya baya mo. Mao nga andam mi nga mosuporta sa bata nga imong gisabak. Ha? Magkadaghan na may mahitabo ni June nga akong uyab. Apan ang akong amigo, kausara, kung tinuod man nga may nahitabo ginamo diyang nahubog ko. Naglibog na ko kung kinsa man gyud ang amahan ining akong anak. Mipahawa namang gud ko sa akong trabaho. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, kung mahibawan ni June nga dili siyang amahan sa bata, makasuhan ba ko niya? Kay siya man dayon ang akong giingnan nga amahan sa akong anak, kay siya may perming makahilabot na ako. Ikaduhang pangutana, may plano si June nga akong uyab nga magpa-DNA test ug ang bata. Mga pila man kay kastuan na. Ikatulong pangutana, ug kung si June man ang amahan sa akong anak, maadto ba niyang custody sa bata? Kay willing man siya musuporta ang ginikanan ug may trabaho siya samtang ako, wa. Ikaupat o katapusan, may kontak na ako si Chris, kay nahibaw na siya nga na mabdos ko. Willing ko na siyang muhatag og suporta sa bata. Pwede ba na akong dawaton bisan dili ko sure nga siya ang amahan? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Jade. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Oh, ako today, ay mugmingaw-mingaw din ha, kay I'm here. Ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, mga personal, mga behavioral, mga emotional, psychological, nato mga personal nga mga problema. Pwede gina ninyong ipadala dire sa ato ang programa. Asa nato ipadala? Diara, suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account. Nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain man gyud ni ha o klase-klase pag yun nga pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo, ay namo pagdugay, ay namo paglangay, ipadala gyud dayon ang inyong mga suwat para ato nang mapahisgutan, tabangan na natong pangitag paagi kung unsaon na nato pagsulbad ang inyong mga pangutana, inyong mga problema, no? Kay kitang tanan normal ra gyud ni guys nga naatay agian nga mga problema, di man gyud ni ma-perfect, di man ta perfect, nothing is perfect, nothing is cast in stone. Nothing good will always go right. Maski pag unsaon nimog plano, maski unsaon pa na nimog lista, naagyoy higayon nga patay, piskot, nganong nalimtan ko man to. Masipyat gyud ta. And do not be hard on yourself kung ingon ana manggani ay mo kalagos inyong kaugalingon, ay mo pagmahay laing taw, ayaw lang gyud og kasuko. Good sabton gyud na nato, no? Magsinabtanay ta, dili ta mag-blame kay wa man sad gyud nay mabuhat usahay kanang taw manggod mahay gyud ko, mahayo nimo mga ingon ana ba. Usahay, it's also better no nga mangita na lang tag solution moving forward kaysa magsigig mugtok ta. It's good no usahay nga atong analyson unsay nahitabo, nganong na problema ni, nganong nabutang ta sa ingon ani nga sitwasyon, so that moving forward kibaw ta how to do better and be better next time. Mauna ang ato ang buhaton no, that would be the better thing to do. Okay no guys? And nindot ka ato ang sa atong quote for the day, no? Atong quote for the day niingon ni nga God always gives us unexpected blessings. Tinuod na. Do you know, no, nga God's timing is never too early, never too late. It's always a perfect timing. God's time is always on time. No, ako mutuog gyud ko ana kana ganing nay mga panahon nga halaoy kanang nay grasya ning abot, and then later on maka-realize ka nga ay giandam gyud ini kay mahitabo man ni mga ingon ana ba. So always trust, no, salig lang gyud ta pirmi, okay? Jaga General Santos City ang ato ang letter sender, tauguon nato siya sa pangalan nga si Jade. Nagpadani siya sa iyahang suwat
Kay mabdus ni si Jade. Unya, kabahin kini sa iyahang pagmabdus kay naglibog siya. Hala, kinsay amahan. Hala, unsa gyud ka ni iyahang gustong ipangutana, unang pangutana kung mahibaw-an ni June nga dili siya ang amahan. Kibaw gyud ka, Jade, oy, kinsay amahan aning imuhang bata. No, maski pagkausaran mo nahitabo atong migo ni June, no, mo man to atong nasinati sa drama, di ba? Na may nahitabo nila, unya, napoy nahitabo nila ni June. Hala, so imo gyud nang atuon, so bigay ni kanus gyud ka fertile, no? Sige lang, una na tong ari sa tas una niyang pangutana, hay pastilan, kung mahibaw-an ni June nga dili siya ang amahan sa bata, makasuhan ba ko niya? Kay siya man dayon akong giingnan nga amahan sa akong anak, kay siya may pirming makahilabot nako. Alangan, kay siya man gyud ang imuhang constant, no? Nga kuyog, unya, wa maninim akong 18 years old pa baya kaday, wa pagyud ka maminyo. Well, maka kihas siya ni mos danyos, no? Di man ka mapriso ani, no? Kay di man mo minyo. Pero makapangayo siya danyos nimo nga murag imo siyang unsa na gibutang sa alanganin. Syempre po iyang dungog ang iya pong mga pagbati, aw angay po na nato pong bayranog danyos pud kay imo man siya gipakahimong amahan. Unya di man di siya ang amahan. Samot na kung pananglitan nakapagawas pud siya kwarta, sustento, bayad, aw mao gyud na iuli gud pud to nato kung dili siya manggani ang amahan anang imuhang gisabak, no? Ikaduhang pangutana, may plano si June nga akong uyab nga magpa-DNA test ug ang bata. Mga pila pug kay gasto ana, medyo dako na ha ang gasto nato, no? Taga Jansan ka, I am not sure kung naabay DNA test din ha sa inyong ospital. Sa Manila, yes na ana, no? Siguro akong natan-aw ato mga 40, 50,000, 30, 50,000 mao na ang usual nato nga cost for the DNA testing. Pero go ahead, no? Kung kaya gyud ug maka-afford ta, usahay tan-awon man pud na nato sliwat. Pero nato gingon si Dr. Randolph Libres sa una nga pwede sud kuno, although dili gyud siya conclusive, pwede sad kuno nga blood typing. Kung pananglitan lain-lain mo blood type kamong tulo, pwede siguro i-blood typing ang bata unya. Although kung mo match sa inyong blood type duha, di na siya conclusive. Pero ug dili mo match, out na gyud siya. So pwede gyud pod nga ang inig-ana na to ug dili gani gyud match ni June, udi gyud June may papaani day. Ikatulong pangutana, ug kung si June man ang amahan sa akong anak, maadto ba niya sa ang custody sa bata? Kay willing man mo suportang iyahang ginikanan ug may trabaho siya, samtang ako wala. Di man mo minyo day, unya ang balaod nato nag-ingon nga kung ang bata illegitimate may tawag nato, di ba guys, sa bata nga naanak outside sa kaminyoon, gawas sa kaminyoon. Legitimate kung naminyo ang ginikanan, unya naanak ang bata sud sa kaminyoon. Kung pananglitan ang bata na anak gawas sa kaminyoon, illegitimate. Unya naminyo man ang mamagpapa, no, sa bata, ang tawag niya anak sa bata legitimated or legitimized na to ang bata. So ikaw, di man mo minyo, illegitimate ang bata, ang kustodiya, matud pas balaod, anha gyud na sa inahan, maski pa o dili kaya sa mama buhion ang bata, pwede manggod og obligado ang amahan ug iyang pamilya nga muhatag ug suporta ug ayuda sa bata. Ikaupat ug katapusan nga pangutana, ni contact nako si Chris. Kay nahibaw-an niya nga namabdus kuno siya. Willing siyang muhatag og suporta sa bata. Pwede ba na akong dawaton bilang disi ko sure nga siya ang amahan? Ay na, ug mahibaw-an pud niyang di pud siya ang amahan later on, bawion na pud na. Ang solusyon gyud ani Inday is muadto kag ubigay ni. Isulti ug isaysay didto, no, kung kanus among mga pitsahan na nga hitabo. Unsang pitsa si John, unsang pitsa si Chris, and unsa pong pitsa nagsugod ang imuhang regla atong buwana or atong panahona kay ma-check na sa ubigay ni ang possibility. Wa ko nag-ingon nga sure gyud na kay lagi DNA kay posible pod nga atong panahona fertile gyud ka, nagdungan pod sila ang maglibog gyud ta, pero at least na ay possibility. Ay pataka sa dawat Inday, kinahanglan sa na nimong klarohon kung
kinsa gyud in town ang amahan, no? Ato ang mga sukintig paminaw nga naminaw karon, ayaw gyud in town ninyo nigsundan ning bayhanan ni. Kay lisod gyud kay nga tanan, no? I mean, it's very bad, no, nga mabutang ka anang inana nga sitwasyon. Dili na sakto, dili sayon, dili lalim, luoy kaayo ang bata ini kaanak nga maglibog kinsay iyahang papa, ug unsa na lang pud iyang hunahon, unsa maning klaseng inahan ning ako ang mama, no? Unsang klaseng bayhana. So, you know, especially nga you're 18 years old. 18 years old, inday, okay ra ng kilig-kilig, uyab-uyab, pero mag-irresponsable man gani, tadi na na mao, no? Magpataka, magpatsagad naman lang gani, putas atong gibati, dinha ta na ay kalapasan. Timan ang imuhang ginikanan, gabuhi pa nimo in town. Ayaw pud in town silang pasakiti, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, maayong adlaw.